Halos tanang balay sa 5 ka sitio sa Barangay Lorega dinhi sa syudad sa Sugbo ang nangaugdaw sa sunog gahapon sa hapon nga milanat og 2 ka oras. Nagsugod ang sunog sa sitio Kamansi ug nikatap kini sa sitio Lawis, dayon sa sitio San Roque hangtod na sa sitio Itomyuta ug sa sitio Laguna. Tungod sab sa kakusog sa hangin ug kahinay sa water pressure, wala dayon mapaong ang maong sunog. Niadmiter ang Bureau of Fire nga daghang mga fire trucks ang nakuwangan sa tubig. Gani tulo ka mga fire trucks niini ang naggikan pa sa Mandawi City, diin duna say nahitabong sunog. Gawas niini daw layo kaayo sa barangay ang mga water hydrants. Si BFP Regional Director Maria Luisa Hadjulan ingon nga kinahanglang ibutang ang mga water hydrants sa mga high-risk areas aron dili na maglisod ang mga bombero ug kuha og tubig. Ang Cebu City Government ni pahigayon sab dayon og meeting ug gisugda na sab ang pagpanghatag og pagkaon sa mga apektadong residente sa Barangay Lorega. Para sa dugang pang update, bisitaha lang ang www.sunster.com.ph.